Maayong adlaw na usab mga higala ug salamat sa Dios para sa pagpadayon na usab sa atong pagtuon dinhi gyapon sa mga buhat. Ug kita karon sa episode 31. Ug ang teksto nga atong pagahisgutan diya sa mga buhat kapitulo 18 bersikulo 1 hangtod sa 22 nga mao ang ikaduhang pagmisyon ni Pablo dito sa Corinto. Dayon na siya nahibalag niya si Aquila ug si Priscilla. Sa dili pa nato kini pagahisgutan, sama sa atong naandan, ato unang balikon ang nangahitabo sa miagi-agi rewind para nga mapresko na usab sa atong mga hunahuna. Sa miaging episode nga igsuon nakatuon kita may tungod sa pagsangyaw nilang Pablo sa kaluwasan dito sa Tesalonica, dayon sa Berea ug dito sa Atenas. Mao kini ang atong gisgutan sa miagi nga mao ang giwalihan ni Pablo ug nagpamatuod may tungod kang Hesus nga siya gid mao ang Kristo. Ug nakakagiw gani silang Pablo gikan sa Tesalonica ug si Pablo gipalayas nga siya ra usa gikan sa Berea kay nasuko pag-ayo ang mga Hudiyo tungod sa ilang mga kauban nga mituo kang Hesus busa na miligro ang kinabuhi ni Pablo. Ang ato ganing mahibaluan nga gihatod gani siya dito sa baybay. Ang mga Hudiyo gadahom nga ang manluluwas moabot ingon niya gamhanang hari nga muluwas kanila gikan sa mga Romano pinaagi sa dakong gahom. Mao ang hunahuna sa mga Hudiyo nga ang hari nga moabot mo'y mudumala kanila ug mo'y mupagawas kanila gikan sa pagmando sa mga Romano. Apan si Hesus nga miabot nga mao'y gipahayaga ni Pablo nga mao ang insakto nga hari ang gihatag nga manluluwas, lahi ang iyang kahimtang. Miabot ingon nga usa ka sulugoon. Mianhi aron sa pagbayad sa atong mga sala. Busa nagpapatay ug dayon nabanhaw gikan sa mga patay. Mao ang kahimtang ni Hesus pag-abot niya sa kalibutan. Ug bisan kung gipakita ni Pablo diya sa balaang kasulatan ang mga propesiya nga kinahanglan patyon ang manluluwas, wala mutuo ang daghan sa mga Hudiyo kay dili sila moatras sa ilang gadahumon. Kay ang ilang gadahumon ang hari nga mao'y mupagawas kanila gikan sa pagmando sa mga Romano. Ug atong nahibaluan mga igsuon nga ang gipropesiya nga kung atong mabasa diya sa daan niya kasabutan, gipropesiya mangdaan ang pag-anhi ni Hesus sa kalibutan. O gipropesiya usab ang iyang pagbalik mao ang pinakadako nga hitabo sa tanan niya gipropesiya kay si Hesus mao ang katumanan sa tanan. Gipropesiya ang iyang pag-anhi o gipropesiya usab ang iyang pagbalik apan ang mga Hudiyo wala mutuo kaniya. Ug gani sila mao ang nagpalansang kaniya diya sa krus agig pagsinggit nga ilansang siya sa krus apan sa ikatulo ka adlaw nabanhaw. Ug dili nila gatuuhan ang gaiwalin ni Pablo nga ang Hesus nga ilang nakita nga nakaabot sa Jerusalem mao na kadto ang hari ang gisaad nga manluluwas. Sa pagbalik hinuon ni Hesus diri sa kalibutan, moabot siya ingon niya gamhanang hari nga gasakay sa puting kabayo. Ug hukman niya ang kalibutan pinaagi sa kusog ug sa gahom. Ug atong mahimbaw-an ang mahitungod ni ini sa libro nga pinadayag. Kung wala ka pa makabasa, wala ka pa makatanaw sa video mahitungod ni ini nga paghisgot, pwede makabasa ka. O kung naakay panahon, palihog sa pagtanaw ni ini nga video kay dito nimo masayran ang tanan nga mga hitabo o gihatag ang Hesus ang tanan niya kagahom sa pagsilot ug paghukom dinhi sa kalibutan. Dugang pa mga igsuon, nahibalo usab kita sa miaging episode nga paglayas ni Pablo gikan sa Berea nakaadto sa Atenas ug wala makauban si Silas ug si Timoteo kay nagpabilin sila sa Berea. Ug dito sa Atenas nagwali si Pablo sa sinaguga ug sa merkado. Atong nasayran nga nakalibot si Pablo dito sa Atenas ug nakaadto sa merkado ug nakita gani niya dito ang kahimtang sa mga tao. Hangtod nga naa siya naabot nga mga pilosopo. Ug giuban nila si Pablo sa Areopago ug nakawali si Pablo ngadto sa konsiho. Atong nasayran nga adunay building didto nga giganlan og Areopago ug ang mga tawo nga gasisyon didto
gatawgon usab og Areopago. Ug dito gani nakawali si Pablo ug nakahisgot sa daghang mga butang may tungod kang Hesus. Ug gipasikat ni Pablo ang iyang pagwali sa halaran nga iyang nakita sa Atenas nga gisulatan ug alang sa Dios nga wala mailhi. Alang sa Dios nga wala mailhi. Ug gisultihan niya ang mga taga-Atenas nga ang Dios nga wala nila kailhi mao ang iyang gisangyaw kanila. Kung atong mahuna-huna, daghan nga mga Diyos-Diyos ang nakita ni Pablo dito sa Atenas, kaya ang pagtuo sa mga taga-Atenas, basi na ay malabayan, basi na ay makamahay, busa tanan halos. Sumala sa ilang nahibaluan, gibuhatan nila ug mga ribulto, ang uban gisulod nila sa mga gruto o building, o gani gi-explicar ni Pablo, kadtong halaran nga gisulatan sa wala nila kailhi. Ug iya pa silang gisultihan nga wala magpuyo ang Dios sa mga building sama sa ilang mga ribulto. Kay ang Dios anaa man sa tibuok kalibutan o sa tibuok kalangitan. Dili man masigo ang Dios diya sa mga building nga ilang ginabuhat ug dili man makasulod. Kay ang Dios naa sa tibuok kalibutan, naa sa kalibutan ug naa usab sa kalangitan. Ug nagpadayon pa si Pablo pag-eksplikar nga gikan sa usa ka tawo gibuhat sa Dios ang tanang katawhan sa kalibutan, gikan ra kang Adan. Ug maoy nagbutang og utlanan kun asa makabutang ang matag nasod, kun asa makapuyo ang matag katawhan. Ang Dios maoy mag-uutlanan. Kita nga mga Pilipino, daan man giplastar sa Dios kung asa tataman. Ang mga Cebuano, ang daghan pa nga mga tribo dinhi sa Pilipinas, ang Dios mo ay nagplastar ni ining tanan kung asa ang inyong boundary, asa mutaman, asa makaabot ng inyong mga kaliwatan. Ug mo ay gi-explicar ni Pablo dinhi sa Atenas, may tungod kang Hesus nga wala nila kailhi, siya man ang nagbuhat sa tanan. Ug siya pud ang mag-uutlanan. Ug misulti si Pablo nga kinahanglan dili nato hunahunaon nga sama ang Dios sa mga larawan. Nga gipurma gikan sa bulawan, o silver, o bato. Kaya dili man mabuhat ang Dios. Dili mabuhat ang Dios. Nabalikan to pag-ayo nga hunahuna. Kay mauman ang Dios ang nagbuhat kanato ug dili kita makabuhat kaniya. Kuyaw ang mga tao dinhi sa Atenas, di ba? Nagbuhata sila og daghan nga mga ribulto para sa ilang Dios. Panang tinuod, ang Dios maoy nagbuhat kanato ug dili kita makabuhat kaniya. Ug sa katapusan, gisultihan sila ni Pablo nga hapit na ang adlaw nga hukman ni Hesus ang tanang mga tawo sa kalibutan. Busa kinahanglan niya maghinulsol sila ug mutuo kang Hesus aron maluwas sila. Ug pagkahuman sa pagwali ni Pablo, ang uban nagbugal-bugal lang. Apan ang uban mituo ug naluwas. Mao kini ang normal nga gakahitabo sa panahon nga gaiwali si Hesus. Ang uban gatuo, ang uban dili gatuo. Ang uban gadawat, ang uban dili gadawat. Ug dayon ang uban gabugal-bugal lang. Timan nga kung Hudiyo ang gawalihan ni Pablo, sigun sa atong nasayran o sa atong mga pagtuon dinhi sa mga buhat, iyang gahisgutan ang mga propesiya nga gipasulat sa Dios diya sa balaang kasulatan kung Hudiyo ang iyang gawalihan, mao lugar ang iyang pamaagi. Kay nganuman, kay gidaladala sa mga Hudiyo ang kasulatan ug ilang gabasahon matag adlawng igpapahulay. Sinati lugar sila pag-ayo, may tungod sa kasulatan. Busa si Pablo, kung gawali kanila, gaablihan niya ang balaang kasulatan, ug gahisgutan niya pinaagig pagpamatuod ang daghan nga mga butang may tungod kang Kristo. Apan kung mga hintil ang gawalihan ni Pablo, sama sa iyang pagwali sa Listra ug sa Atenas, ditso nga panudlo si Pablo, may tungod sa Dios ug may tungod kang Hesus. Gaagi siya sa kung unsa ang maayo nga paagi nga pakasakay siya ug pakakunik sa mga kasing-kasing ug hunahuna sa mga tao. Kay ang mga hintil niadtong panahona wala sila'y kahibalo
sa balaan niya kasulatan ug sa mga propesiya. Kung atong hunahunaon mga igsuon, maalamon gid si Pablo nga misyonero ug magwawali. Gapagiya pirmi kung unsa ang maayo niya nga buhaton nga ang tao makapaminaw sa kung unsa ang iyang isulti. Wala ulatin ni Pablo si Silas ug si Timoteo sa Atenas. Apan may padayon paingon sa Corinto nga siya ra gihapon usa. Ug sa dili pa nato basahon ang mga bersikulo may tungod sa gibuhat ni Pablo sa Corinto, tun-an nato ang kahimtang sa syudad sa Corinto para nga daan makabutang sa atong hunahuna kung unsa di ang kahimtang sa syudad niya Corinto, unsa ang kahimtang sa mga tao didto. Ang Corinto parihas siya sa Atenas, nga mga sakop silang duha sa nasod nga Gresya o Achaia. Tanawon sa nato ang mapa, ang Corinto ug ang Atenas, makita nato nga nagduol ra gid sila ug sakop sila sa isa ra ka nasod. Apan daghan ang kalahian sa Corinto ug Atenas. Kay ang Atenas sumala sa ato nang nahimbaw-an puno og mga taong gapangita og kaalam. Murag maoy kinabuhi dito sa Atenas, daghan ang mga tawo nga mga maalamon ug mga adunahan sila, mga pilosopo ang daghan kanila ug maanindot kayo ang ilang mga building, lakip ang bantugang Areopago nga gitukod sa dako kaayo nga bato. Mao ang kahimtang sa Atenas. Apan ang Corinto, syudad sa pagkauwag. Puno ang Corinto sa pagkauwag kay nagsimba sila sa diyosa nga ginganlan og Aphrodite, nga diyosa kuno sa gugma ug sa pakighilawas. Ug kapin sa 1,000 nga mga babae ang nag-alagad ug nagsilbi kang diyosa Aphrodite dito sa Corinto. Ug mao kini nga gapakighilawas sila sa bisan kinsa o bisan unsa nga gusto magpakighilawas kanila ug ang ilang kita ihalad nila sa ilang diyosa. Ug mga igsuon, hugaw kaayo kini nga trabaho. Kining hilas ug hugaw nga trabaho usa ka pagsimba sa ilang diyosa. Huna-hunaa gani ang mga babae nila didto nga gaadto lang gasilbi didto sa templo ni Aphrodite, gapakighilawas sa bisan kinsa. Para sa ila na maayo kaay kini nga gabuhaton kay isa kini nga pagsimba sa ilang diyosa. Ug ang ilang kita gikan sa ilang pagpamurikat, ilang gaihulog sa templo ni Aphrodite. Ug kasagara inubanan sa paghubog kining hugaw nga pakighilawas nga gihimo nila dito sa templo ni Aphrodite. Sa ato pa ang pag-inom sa mga bino dayon sa pakighilawas mo'y kahimtang dinhi sa templo ni Aphrodite sa Corinto. Ug pinaagi sa pagmisyon ni Pablo sa Corinto, naa siya gitanom nga iglesia. Ug ang membro sa iglesia sa Corinto nakagawas gikan sa pagsimba kang Aphrodite. Apan bisan kung naluwas na sila, ug mipahawa gikan sa hugaw ug hilas nga pagsimba kang diyosa Aphrodite, naay uban kanila nga nadani sa pagbalik niini. Usa sa sulat ni Pablo nga ginganlag, uno mga taga-Corinto gidili pag-ayo ang pagpamurikat. Ug makita nato kini kung magtuon kita sa sulat nga uno mga taga-Corinto sa unahan. Kay mahisgutan nato kini pag-ayo. Ug masayra nato kung unsa ang mga pagbadlong ni Pablo didto. Kay kung atong makita mga igsuon, daghan ang mga nakatuo ug mibiya niini nga pagpakighilawas dito sa templo ni Aphrodite, apan naay mga naluwas nga nakabalik niini nga ilang gibiyaan. Sa laing bahin gatawgon og backslide. Nga kung atong hunahunaon, dili man mawala ang kaluwasan, pero sa ilang pagkinabuhi, imbis unta kini nga trabaho gibiyaan na nila, apan nakabalik sila. Ug sa atong mga pagtuon sa sulat ni Pablo para kanila, wala man kini gika lipay ni Pablo, hinuon gibadlong niya sila. Busa sa pag-abot sa panahon sa unahan, nitugot sa Ginoo nga makatuon kita sa uno mga taga Corinto,
Masayra nato ang insakto nga kasing-kasing ug hunahuna ni Pablo para kanila. Magbasa kita mga igsoon para may baluan nato ang sunod nga nahitabo diya sa mga buhat kapitulo 18 bersikulo 1 hangtod sa 6. Human ini si Pablo mibiya sa Atenas ug miadto sa Corinto. Sa ato pa human sa tanan nga nahitabo, miadto si Pablo sa Corinto nga mao ang bag-o pa lang nato gihisgutan nga kahimtang dito sa syudad. Dito iyang gikakita ang usa ka Hudiyo nga ginganlan og Aquila ug usa ka taga-Punto. Uban kang Priscilla nga iyang asawa, bag-o pa lamang naabot gikan sa Italya tungod kay si Claudio nagsugo nga kinahanglan ang tanang mga Hudiyo mopahawa sa Roma. Sa ato pa, pag-abot ni Pablo sa Corinto, aduna siya gikahibalag o nakita nga usa ka Hudiyo nga ginganlan og Aquila o kini si Aquila taga-Punto nga makita nato sa mapa sa amihanan sa Israel. O gani pa kini si Aquila adunay asawa o kini sila bag-o pa lamang naabot dito sa Corinto ug gikan sila sa Italya nga kung atong makita sa mapa sa kasadpang bahin ug makita nato sa ibabaw ana ang Italya dako nga nasod ug atong nahinumduman gisgutan nato sa miagi nga mga episode nga ang mga Hudiyo gipapahawa dito sa Italya o sa Roma. Ug mao kini ang ilang kahimtang, mipahawa sila sa Italya ug karon nakaabot sila sa Corinto. Ug si Pablo miadto siya tungod kay Hudiyo si Pablo ug naay usa ka Hudiyo ug ang iyang kahimtang kung naa siya makita nga Hudiyo, gapakigsulti siya, gapakigsandurot siya, busa niini mo iyang gibuhat. Padayon kita sa pagbasa. Ug siya miadto sa pagpakikita kanila. Ug kay siya sama man kanila og pangita, nga mao ang pagpamuhat og mga tulda, siya mipuyo uban kanila ug nagbuhat uban kanila. Sa ato pa, pareha silang patigayon, magbubuhat gihapon og tulda, ug tungod kay siya lang usa, makabuhat siya og mga tulda, pareha sa gibuhat ni Aquila ug ni Priscilla. Sa ato pa, nahimo silang kumpanya, ug nagpuyo gani siya uban kanila. Diya sa bersikulo 4, ug sa matag adlaw nga igpapahulay, siya nakiglantugi dito sa sinaguga ug nangabig sa mga Hudiyo ug sa mga Grigo. Sa ato pa panahon sa adlaw nga igpapahulay, dili kanusta kalimtan ni Pablo ang pagpahayag mahitungod kang Hesus diha sa mga sinaguga. Gapahayag siya sa insakto sa pulong sa Ginoo agig pagpamatuod nga si Kristo mao ang Ginoo ngadto sa mga Hudiyo ug bisan man sa mga Grigo. Diha sa bersikulo 5, sa pag-abot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, nakaabot na sila dinhi sa Corinto kini si Silas ug si Timoteo. Si Pablo nagahina sa tanan niyang panahon sa pagwali kay naa naman siya kauban niya mahimo niya nga makatabang basin sila makatrabaho ug si Pablo makapadayon, makapukus, mahitungod sa pagwali ngadto sa daghan. Balikon ko kini sa pagbasa. Sa pag-abot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, si Pablo nagahina sa tanan niyang panahon sa pagwali, sa pagpamatuod ngadto sa mga Hudiyo nga ang Kristo mao si Hesus. Sa ato pa, mao kini pirmi ang gaitudlo o ang gaipahayag ni Pablo. Ang Kristo, ang gisaad nga manluluwas, mao gayud si Hesus. Si Hesus nga kung ilang mahuna-huna, dili palang dugay. Ang gilansang sa krus dito sa Israel o sa Jerusalem, gani nasaksihan sa daghan nga mga tao ang iyang pag-antos, hangtod nga nagbitay diha sa krus ug diha sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Gisgutan ni Pablo ang daghang pagpamatuod ug diha sa bersikulo 6, ug sa diha nga misupak sila ug mibiay-biay kaniya, giyab-yab niya ang iyang mga bisti ug miingon siya kanila, ang inyong dugo paninglon diha sa inyong mga ulo. Ako hinlo ug sukad karon, muadto na ako sa mga hintil. Sa ato pa,
Daghan kanila ang wala mudawat sa gipahayag ni Pablo may tungod kang Hesus. Ang uban nagbugal-bugal ug gani miprangka usab si Pablo nga ang ilang mga dugo paninglon ra diha kanila. Si Pablo nang hunaw ug wala magpakilabot kanila. Mingon gani siya nga sukad karon hinlo ang iyang tanlag ug karon muadto na siya sa mga hintil. Balik ko nato kini nga bersikulo sa ato pa sa dito na si Pablo sa Corinto nakaila-ila siya kang Aquila ug kang Priscilla. Usa ka magtiayon nga magbubuhat og mga tulda parihas kang Pablo. Base nakabalo si Pablo sa pagbuhat og mga tulda sa Tarso. Kay usa ni kanegosyo sa Tarso ug kasagara ang mga tulda nga ilang gabuhaton mga itom kay gibuhat gikan sa balhibo sa itom nga mga kanding. Ug tungod kay gahulatan pa ni Pablo silang Silas ug si Timoteo nakigkumpaniya si Pablo kang Aquila ug kang Priscilla sa pagbuhat og mga tulda aron makakwarta sila. Ay kung atong mahinumduman, di na gihapon sa unang mga taga Corinto, nagsulti gani si Pablo nga wala ako magpadulot kaninyo. Wala man si Pablo magpasuporta kung dili naghago siya para sa iyang kaugalingon niya kinahanglanon, sa iyang kaugalingon nga ministry. Murag wala pa tingali kaluwas si Aquila o si Priscilla. Sa primero pa sila na ila-ila ni Pablo. Basin iya silang nakabig, diya kang Ginoo ni ining panahon, nga mipuyo siya uban kanila ug nagbuhat sila og mga tulda. Siguro sa mga panahon nga busy sila sa pagbuhat og mga tulda, basin sa panahon nga gapangaon sila, ga-share ni Pablo ang may tungod sa kang Hesus uban sa mga pagpamatuod. Ug basin diha nga mga panahon naluwas si Aquila ug si Priscilla. Ug dili ba mga igsuon sa miaging episode atong nahibaw-an nga gasawayon sa mga Romano ang mga Hudiyo ug ipahawa gani ni Caesar. Ang ngalan nga Caesar mao ang titulo o mga hari nga gaitawag dito sa Roma pareha sa paraon. Mao'y gaitawag sa hari dito sa Ehipto ug sa Roma, Caesar ang gaitawag sa ilang hari. Apil si Aquila ug si Priscilla sa mga gipahawa sa Italya tungod kay Hudiyo siya ug para sa mga Romano dili mahimo nga mupuyo sa Italya ang mga Hudiyo. Natun-an nato karon sa mga buhat kapitulo 18 bersikulo 2 nga Hudiyo si Aquila. Taga-Punto siya ug bag-ong nakaabot sa Corinto uban sa iyang asawa nga si Priscilla. Ug si Priscilla mga igsoon wala isulti kung taga-asa. Sa ato pa gikan sa Punto nakabalhin si Aquila sa Italya. Basin aron makanegosyo didto ug karon nakabalhin na sila sa Corinto kay gipapahawa sila sa Italya ug murag dinhi sila naluwas sa Corinto. Ug niining panahon nga mipuyo si Pablo uban kanila sa Corinto, nagsugod si Pablo sa pagwali sa sinaguga nga gapaningkamot sa pagkabig sa mga Hudiyo ug sa mga Grigo kang Hesus. Apan atong mabasa sa iyang sulat diya sa uno mga taga Corinto nga ani nga panahon, bisan kung sige sila gawali sa sinaguga, diha di ay siya sa kahuyang ug kahadlok ug sa hilabihan niya pagkurog, maoy nabati ni Pablo ug maoy iyang kahimtang sa pag-abot niya dinhi sa Corinto. Ug kung atong balansihon kung nganong nakaabot kaniya ang sobrang kahadlok ug kahuyang, klaro man kay gibato man siya sa Listra, gibunalan ug gidaog-daog sa Pilipos, giabog sa Tesalonica, gigukod pagayid sa Berea ug nakalayas. Ug siguro gakahadlok siya nga lutuson usab sa Corinto. Apan wala mo atras si Pablo ug wala magpadaog sa iyang kahadlok kay mao'y iyang gipalabi ang pag-alagara kang Hesus. Bisan pa niini nga kahimtang naningkamot gihapon siya sa pagpamatuod may tungod kang Hesus nga maugayed ang Kristo. Ug pag-abot na ni Silas ug ni Timoteo, gihurot na ni Pablo ang iyang panahon sa pagwali ngadto sa mga Hudiyo.
Ug ang uban mituo, apan ang uban wala. Ug sa dihang gisupak sa mga Hudiyo si Pablo, ug ilang gibiay-biay, iyang giyabyab ang iyang mga bisti ug iya silang gisultihan nga wala siya'y tulubagon kanila. Kay ang tulubagon sa ilang dugo diha sa ilang kaugalingon. Ug gikan adto maunay giwalihan ni Pablo sa Korinto ang mga hintil. Busa miingon siya nga adto na ako sa mga hintil. Padayon kita mga igsuon diha sa mga buhat kapitulo 18 bersikulo 7 hangtod sa 11. Unya, mibiya siya didto ug miadto sa balay sa usa ka tawo nga ginganlan og Tityo Justo. Sa ato pa gikan sa sinaguga tungod kay wala siya dawata, may tungod sa iyang pagwali, mibiya siya didto ug miadto siya sa tawo nga ginganlan og Tityo Justo nga nagsimba sa Dios nga ang balay tupad sa sinaguga. Si Crispo nga pangulo sa sinaguga mituo sa Ginoo uban sa iyang tibuok panimalay ug daghan sa mga taga Korinto nga naminaw kang Pablo mituo ug gibautismuhan. Sa ato pa nakita nato dinhi nga mibiya siya sa pagpamatuo dito sa sinaguga diha sa mga Hudiyo, panmibalhin siya kang Tityo Justo nga ang balay abay lang sa sinaguga. Ug atong mahinumduman gikan sa bersikulo nga si Crispo nga usa sa pangulo sa sinaguga uban ang iyang tibuok panimalay mituo kang Hesus. Sa ato pabisan kung daghan sa mga Hudiyo dito sa sinaguga ang wala mudawat sa pagpamatuod ni Hesus apan adunay pangulo nila nga midawat ug nagtuo ug gani gibautismuhan sila ni Pablo. Ug diha sa bersikulo 9, ug usa ka gabi ni ana pinaagi sa panan-awon ang Ginoo miingon kang Pablo, ayaw kahadlok kundili sulti ug ayaw pagpakahilom kay ako nag-uban kanimo ug walay manghilabot kanimo aron sa pagdaot kanimo kay daghan ako ug mga tawo niining syudara. Sa ato pa makita nato dinhi nga bersikulo, bisan pa kung diha si Pablo sa kahuyang ug sobra nga kahadlok uban sa pagkurog ang iyang gibati dinhi sa Korinto, naay usa ka gabi nga si Hesus mismo nagpakita kaniya ug misulti miprangka nga ayaw pag-atras, ayaw pagpakahilom kay mag-uban ako kanimo ug makasyur ako nga walay manghilabot kanimo o walay katalagman niya moabot kanimo kay niining syudara daghan akong mga tao. Diya sa bersikulo 11, ug siya mipuyo dito sa sulod sa usa ka tuig ug 6 ka bulan, nagtudlo kanila sa pulong sa Dios. Mga igsuon, taas-taas nga mga panahon. Ug ang saad ni Hesus kaniya natuman man, ug wala gyud nahitabo kaniya dito sa Korinto. Sa ato pa, miundang si Pablo sa pagwali sa sinaguga ngadto sa mga Hudiyo. Wala siya dawata, giyabyab gani niya o gigisi niya ang iyang mga bisti. Ug misaka dayon siya sa balay, tupad sa sinaguga nga iya kang Tityo Justo. Usa ka hintil nga nakabig ni Pablo sa pagtuo kang Kristo. Ug adtong panahuna, naluwas usab si Crispo nga pangulo sa sinaguga, ug daghan usab ang iyang mga kauban niya mituo. Busa siguro nga mipahawa sila gikan sa sinaguga ug gibautismuhan sila ni Pablo. Ug siguro nga pagkahitabo niini nangasina pag-ayo ang mga Hudiyo nga wala mituo tungod kay ang ilang mga kauban miadto na kang Pablo. Mao siguro iga kahinumduman ug kakita sa mga Hudiyo nga nakulangan na pud sila karon nibalhin na ug mituo na ngadto kang Kristo. Ug usa ka gabi adto, pinaagi sa panan-awon miingon ang Ginoo kang Pablo nga walay manghilabot kaniya aron sa pagdaot kaniya. Siguro nga nakapalig-on kini pag-ayo kang Pablo ug nakapawala sa iyang kakapoy gikan sa iyang kahadlok nga basin daog-daogon na usab.
Busa mipuyo si Pablo sa Corinto ug nakapadayon sa pagpanudlo didto sulod sa usa ka tuig ug tunga. Ug gituman sa Dios ang iyang gipasalig kang Pablo, kay wala maunsa si Pablo sa Corinto bisan kung nadugay-dugay didto. Upadayon kita pagbasa diya sa mga Buhat Kapitulo 18, versikulo 12 hangtod sa 17. Apan sa diha nga si Galyo mao ang gobernador sa Akaya. Ang mga Hudiyo naghimo og hiniusa nga pagsulong kang Pablo ug gidala siya ngadto sa hukmanan nga nag-ingon, kining tawhana nang dani sa mga tawo sa pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa balaod. Apan sa dihang mubuka na unta si Pablo sa iyang baba, si Galyo miingon sa mga Hudiyo, kung kini may labot pagayad sa usa ka kalapasan o daotang buhat, o mga Hudiyo, may katarungan unta ako sa pagpaminaw kaninyo. Apan kay kini mga pangutana man may tungod sa mga pulong ug mga ngalan sa inyong kaugalingong balaod, kamo na lamang ang mag-igo ni ana. Sa ato pa, makita nato dinhi sa panahon nga si Galyo, mga gobernador sa Akaya, adunay hiniusa nga pagsulong batok kang Pablo. Ug gidala gani siya sa ukmanan. Ug mga tao nag-ingon nga kining tawhana kini si Pablo nagdani sa mga tao sa pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa balaod. Ug gani si Pablo mubuka na unta sa iyang baba, apan si Galyo maoy nagsulti ug miprangka nga wala siya nakita nga sala o kalapasan o daotang buhat nga gibuhat ni Pablo. Ngadto sa mga Hudiyo, miingon gani siya, may katarungan unta ako sa pagpaminaw kaninyo. Ug diya sa bersikulo 15, apan kay kini mga pangutana man, may tungod sa mga pulong ug mga ngalan ug sa inyong kaugalingong balaod, kamo na lamang ang mag-igo ni ana. Kamu mo'y maghusay o kamu mo'y magpakinsusi. Mubalibad ako nga mahimong maghuhukom ni anang mga butanga matud pa ni Galyo. Diha sa bersikulo 16, ug ipagula niya sila gikan sa hukmanan. Ug gidakop nilang tanan si Sostines nga pangulo sa sinaguga ug gibunalan nila siya sa atubangan sa hukmanan. Apan si Galyo wala magtagan niini. Sa ato pa gidakop si Pablo sa mga Hudiyo. Ug gidala nila kang gobernador Galyo. Ug ilang gisumbong nga gasupak kuno si Pablo sa balaod. Apan wala paminawan ni Galyo ang mga Hudiyo ug iya silang gipahawa sa hukmanan. Ug murag gitanga sila. Ug ilang gidakop ang ilang kaugalingong pangulo sa sinaguga nga mao si Sostines ug mao hinuy ilang gibunalan. Mga igsuon, kahibulungan gayud kini. Kay si Sostines ila mang pangulo ug siguro nga apil sa nagtaral kang Pablo at tubangan sa gobernador. Apan siya hinuoy gibunalan ug abi ninyo paglabay sa pila ka panahon mituo usab si Sostines kang Hesus ug naluwas usab. Kini nga Sostines nga nagkontra kang Pablo, apan paglabay sa panahon naluwas man ug mituo usab kang Hesus. Mabasa nato sa 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 1 sa pagsulat ni Pablo ngadto kanila, gisulatan niya nga bisan si Sostines nga pangulo usab. Sa ato pa, si Sostines nakadawat ug naluwas sa paglabay gikan niini nga mga hitabua. Padayon kita sa pagbasa sa mga Buhat kapitulo 18 bersikulo 18 hangtod sa 22. Umani ini nga hitabo. Si Pablo mipabilin didto sulod sa daghan pang mga adlaw. Walay kahadlok si Pablo, walay kabalaka. Si Pablo nagsalig sa saad ni Hesus kaniya nga wala gi mahitabo kanimo dinhi. Padayon sa pagpamatuod ug ayaw paghilom kay daghan ako gipili niining syudara. Humani ini si Pablo may pabilin dito sulod sa daghan pang mga adlaw, ug unya na namilit siya sa mga kaigsuunan ug milawig padulong sa
Syria. Sa ato pa makita nato sa mapa, gikan sa Corinto nakadesisyon si Pablo karon nga manamilit ug mulawig siya padulong sa Syria. Ug uban kaniya si Priscilla ug si Aquila. Dito sa Sincrea, siguro nakabaklay si Pablo gikan sa Corinto. Ug pag-abot niya sa Sincrea, giputlan niya ang iyang buhok tungod sa usa ka panaad nga iyang gihimo. Wala kita masayod mga igsuon kung unsa ang gipanaad niya sa kang Ginoo. Basta kay pag-abot niya dinhi, giputlan niya ang iyang buhok. Ug diya sa bersikulo 19, ug sila miabot sa Episo, ug didto gibiyaan niya sila, si Aquila ug si Priscilla apan si Pablo nagpadayon sa iyang trabaho ug siya misulod sa sinaguga ug nakiglantugi sa mga Hudiyo dito sa Efeso. Sa dihang gihangyo siya nila sa pagpabilin ug taas-taas pa nga panahon, siya mibalibad. Apan sa pagpanamilit na niya kanila, siya miingon, "Mubalik ra ako kaninyo kung itugot sa Dios." Mao lugar ang primero nga pag-abot ni Pablo dinhi sa Episo. Nga nakasulod siya sa sinaguga, nakawali didto uban sa pakiglantugi, pagpamatuod mahitungod kang Kristo. Ug daghan ang nakadungog kaniya ug naghangyo gani nga kung mahimo magpabilin siya sa taas-taas pa nga panahon. Apan siya mibalibad ug misulti sa iyang pagpanamilit, "Mubalik ra ako kun itugot sa Dios." Unya milawig siya gikan sa Episo. Versikulo 22, sa pagdunggo niya sa Cesarea, siya mitungas ug nangumusta sa iglesia ug unya milugso ngadto sa Antioquia, Syria nga mao ang iyang home church. Makita nato dinhi mga igsuon ang pagkahuman sa ikaduha niya nga pagmisyon. Ug makita nato nga sa pagdunggo niya sa Cesarea, mitungas siya sa iglesia sa Jerusalem. Uban sa pag-report kung unsay nahitabo sa iyang mga panaw, ug dayon milugsong siya ngadto sa Antioquia, Syria. Sa ato pa, milarga si Pablo gikan sa Corinto. Pagkahuman sa iyang pagpanudlo didto sulod sa usa ka tuig ug tunga. Ug milawig paingon sa Antioquia, Syria kay gauli naman ngadto sa iyang home church. Ug miuban kaniya si Priscilla ug si Aquila. Ug naay gipanaad si Pablo ngadto sa Dios nga iyang nang natuman. Busa iyang giputlan ang iyang buhok timaan nga iya nang natuman ang iyang panaad ngadto sa Ginoo. Dili hinuon nato mahimbaw-an kun unsay iyang gipanaad ngadto sa Ginoo nga iyang natuman kay wala man isulti sa pulong sa Dios. Kung gusto ka makisayod mahitungod niini, naay gaisgutan nga mahitungod sa mga panaad nga moresulta sa pagputol og buhok diya sa Números kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 21. Ug makapamasin ta nga siguro naa dinhi nga mga gihisgutan kung unsa ang gipanaad ni Pablo ngadto sa Dios ug karon natuman busa mo'y gibuhat niya. Ug nakapit ang barko sa syudad nga Episo nga usa ka dakong syudad sa Asya. Ug nagpabilin silang Aquila uban sa iyang asawa dito sa Episo. Apan sa wala pa mo padayon si Pablo sa iyang lakaw, misulod usa siya sa sinaguga ug iyang giwalihan ang mga Hudiyo didto. Ug nagustuhan kayo nila ang gipahayag ni Pablo, busa ilang gihangyo sa pagpabilin kung mahimo taas-taas nga panahon. Apan mibalibad si Pablo ug iya silang giingnan nga mubalik ra kanila kung itugot sa Dios. Ug unya migikan si Pablo nga gasakay og barko. Ug pag-abot sa barko sa Israel, midunggo sa dunggoanan sa Cesarea. Kung atong mahinumduman, ining Cesarea mao ang dapit ni Cornelio ug dapit usab ni Filipe. Nga kung atong masayran, sakop sa 7. Ug didto miabot si Pablo. Busa didto nakanaog si Pablo ug tungod kay medyo duol ang Jerusalem, mitungas siya didto ug nagtaho ngadto sa mga igsuon sa Jerusalem ug nangumusta kanila. Ayha pa milugso ngadto sa Antioquia, Syria nga mao'y iyang home church.
Sa ato pa, nahumana ang ikaduhang pagmisyon ni Pablo, nga mga 3 ka tuig ang kadugayon. Busa mas taas ang iyang ikaduhang pagmisyon kaysa iyang unang pagmisyon. Ug si Pablo nagpabilin usa sa Antioquia, ug basin nagpahulay gikan sa iyang paghago, ug basin gani nakatabang pa sa mga buluhaton dito sa Antioquia nga mao ang iyang home church. Ug ayha padayon mi desisyon sa pila ka semana o bulan sa pagpadayon kung unsa na usab ang plano para sa Dios kaniya. Mga igsuon, naay mga sulat si Pablo paingon sa mga igsuon sa Korinto. Ug kini nga mga sulat ginganlan og 1 mga taga-Korinto ug 2 mga taga-Korinto. Ug magtuon kita niini nga mga sulat sa unahan. Ug daghan ang mga pahimangno ni Pablo ug mga badlong niining mga sulat paingon sa iglesia sa Korinto. Pinaagi sa atong mga pagtuon sa unahan, masayran nato kung unsa pagid ang uban nga mga tudlo ni Pablo para kanila nga makabarog sila diha sa gugma ug pagsunod kang Kristo. Para sa atong homework, palihog mga igsuon, basahan ninyo kini sa pinamilya. Pirmi nato gabuhaton kini. Mintras ang pulong sa Ginoo naa pa. Atong basahon diha sa atong asawa, uban sa mga anak, ug para mas mapalangga nila ang pulong sa Ginoo ug magamit nila sa inadlaw-adlaw nga kahimtang nga labing importante ang pagkasayod may tungod sa pulong sa Ginoo. Mayong adlaw ug salamat.